Pulos gibutang sa shelter sa Talisay City Social Welfare and Development kon CSWD ang 5 ka mga babayeng menor de edad nga nag-viral sa social media human sa ilang pagkulata sa laing menor de edad. Gilakip sa pagpasulod sa shelter ang biktima sa pagpangulata aron mapaubos sila sa intervention sugod niadtong Biyernes sa tinguha nga sila mabag-o. Si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, miingon nga ang mga ginikanan sa mga bata o guardian gipaubos sab sa case conference. Giangkon sa mga ginikanan o guardian sa mga bata nga aduna usab sila'y pagkuwang sa pagpadako sa mga dalagita na nadagidad og 13 hangtod sa 15 anyos. Sa pakisusi sa WCPD, nasuta nga ang biktima mo'y nanguna sa pagpanapat sa grupo sa mga menor de edad human siya napungot sa hatod-hatod na istorya. Una niini, ang nagpaila nga iyaan sa biktima mao'y nag-upload sa video sa panghitabo ug nagpakitabang nga mailhan ang mga responsable sa pagpangulata. Paspas nga nihimog investigasyon ang kapulisan uban sa CSWD ug sa Gender and Development kon God Focal sa barangay hangtod nga ilang nahimo ang pag-ila sa mga bata ug gihimo ang pag-rescue kanila. Almost every day na case conference when it comes to them, and then their interventions are being conducted na po. Children or minors in our that is we are supposed to take care of whatever damage that they do to others, damage to property or to persons is kita gud ang managot ana as parents.